Kining atong ebanghelyo dako kay ni siya og balyo para pagdasig sa mga apostoles. Ngano man tungod kay ang ilang naagian, ang ilang nasinati pulos gyud katumanan sa ilang pagsunod sa Ginoo, ug usa na ni ana kana gyung kalagutan sila, dumtan sila, og lutoson sila. Kana bitang magbuhat kag maayo, unya daoton ka, kontrahan ka sa mga tao, malipay mo ana dili. Kinsay malipay nga magbuhat kag maayo, unya kontrahon ka, dumtan ka, daoton ka, tasan ka mo. Nay usa dito sa Loyong na kontrahan na ninyo siya. Pero mao na styles kalibutan mga igsoon. Basta magbuhat kag maayo, ang kalibutan maglagot gyud na. Kanang dali kay maglagot tungod lang kay naay nagbuhat og maayo, mao na sila'y tinuod nga dautan. Pananglitan kanang imong silingan nga musulti gyud tinuod, malipay mo ana o maglagot? Nang musulti gyud siya tinuod ba, malipay mo o maglagot? Labi na gyud kung ang iyang gisulti nga tinuod nga nasakpan kaniya, nga nangurakot ka, nga ikaw isip opisyal sa gobyerno, nangurakot ka, nga iyan ang isulti, malipay ka o masuko? Or nakapangabit ka, wa gyud mahibaw imong asawa, niya ang inyong silingan nahibaw, niya iyan ang isulti, unsa man, malipay ka, masuko? O nakapamaka ka, niya iyan ang isulti, kay nahibaw siya sa tinuod, malipay ka, masuko? Hoy, hilo man lagi mo diha. Ang kalibutan, kontra gina niya ang kamatuoran. Kaya ang kalibutan, giharian gid aning pagpamakak. Gani, dagko kay taggasto sa pagpamakak. Kana ding naadiharon sa atong gobyerno, kanang ilang mga transaksyones nga mga bakak, nga mo end up og corruption. Billions ang ilang gasto ana, aron lang tapinan ang mga bakba sa nasayod sa kamatuoran. Anaaman na sa social media, naaman sa nanugan karon, nga gihulga sila, nga kuhaan sa ilang budget, nga sila taktakon, nga sila itsapuira, mo nang napugos, naaman, ato man ang madunggan, ay verify lang sa niya na ninyo. Pero ako sad, naasag ko, dili lang sa social media, naasay daghan nga moduol nako, og musulti pader, lisod sad kaayog ako ng tumano ng pagsultis kamatuoran, kay makulban man sad Miss Caldero, naago ko'y mga anak sa taon. Mana? Nya unsa man? Okay ra na ninyo, makulban mo sa Caldero. Tungod kay mutuman gid mo sa sugo sa Ginoo. Okay ra? Nasa uban, okay ra nila. Nagir uban, nga priso na. Tungod kay gipapriso sa mga authorities nga nagmando nila nga ayaw gyud sultis tinuod. Musulti gani ka, ayaw pagmahay. Wala, gipangpriso. Ang uban gipangpatay gyud. Pero mao gina ang kalibutan. Mo na nga niingon si Kristo, kung ang kalibutan masuko na gani ninyo, masilag na gani ninyo, hinumdumi nga ako mao'y ilang gikasilagan. Kay kung magsunod mo sa kamatuoran, magbuhat mo unsay akong gisugo, ang kalibutan muriak gid na. Muriak, nabitay usahay, na imo text nako or mutawag nako, pader unsay imong reaksyon, kay ang imong wali ni adto aning adlaw na may daghang ni react, mura mag nasuko, unsa may imong ikatubag? Moingon dayon ko, di na lang ko mutubag oy, og moari sila diri sa parokya, mag-istorya lang niya ami.
Kaya wa man ko magwali dinhi para pag sangyaw sa akong gusto. Ang akong giwali na ningkamot man ko nga makaamgo ta unsay gustos Ginoo. Ana ba? Nya na man gid anay maigo. Paras ninyo gud dinhi ingnon nako nga pamalit gid mo og slat. Na man gid dili mo palit og slat. Di magyaw-yaw ginainig lakaw yung kaning paria ba kada wali slat ra gihisgutan. Mana man na. Pero dili nimo tan-awon ang konteksto nganong moingon ko pamalit mo og slat. Unsa may konteksto ana? Aron mahimo mong aktibo nga sakop sa simbahan kay kanang maong slat-slat nato sama aning SBF dag ibayad nas kumbinto kay napatay bayronon ang ato sang GHDP ato sa nang itiwas og panghatag atong mga selebrasyon nato sa pista. Pila maroy atong mga slat ang atong kuan SBF dag na apay 2,886 ka slots tag 500 ni nya na kay 500 ya lingi ako na imong tupad na kay 500 na ipalit din na karon ingka ay padir ako man ipapalit og tambal ay na lang napalit ang tambal hay may imong palabihon palit kag slot o palit kag tambal. Ikan ay hukom ana. Basta katong biyuda nga gihisgutan ni Kristo, igpapalit niya pagkaon, katapusan to niyang kwarta para sa iyang anak o para niya. Pero iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Wa na siya kwarta, wa na siya mapalit nga pagkaon. Kay tungod, mas priority niya ang paghalad ngadto sa Ginoo kaysa pagpakaon sa iyang lawas nga hinimo ras Ginoo. Na gitaw. Depende na sa atong priority. Nga ngatong God's Healing and Deliverance Powers GHDP na apatay 19,567 ka slots tag 100 pesos ra ni per slot. Lain na sang lingi. Na pila ka book 100 ni mo diha. Ba pila ka book 100. Di jud ka kagahin bisag usa lang ana imong ipalit. Basig nahimo kang bakakon, nagsigi kag ingon, wa gyud koy kwarta, uy lisod kay kustanan. Ang byuda balik gyapon ta. Ang byuda wa na siya ikapalit, pero iyang gihog ang tanan. Ngano man kay nahibaw man siya na ang iyang gihalaran niadtong tanan nga iyang gisaligan sa pagkabuhi o sa iyang pagkaon anang adlaw mao ang naghimo sa iyang kinabuhi og tag-iya sa tibuok kalibutan. Murabag kung pangayoon sa Ginoo ang tanan nimong kwarta karon, ihatag ba nimo dili? Tubag. Kung iya bang pangayoon ang tanan nimong kwarta karon, ihatag nimo dili? Kusga. Siyaro, di gid mo tubag. Usbon ako ha, kung pangayoon niya ang imong tanang kwarta karon, imo bang ihatag dili? Kanang siya gid mo mangayo bang Ginoo gid mismo ba? Ihatag dili? Congratulations sa inyong ihatag, pero mura magpinasinghag ang inyong sinultihan. Si Maria, ang mahal nga birhen, dili kwartara ang gipangayo sa Ginoo niya kung dili ang iyag yung anak ihawon ilansang sa cross. Gihatag ba ni Maria o wala? Gihatag. Sige tag debosyon ni Maria. Musunod ba mo ni Maria o dili? Sus, og musunod tang tanan, labi na gyud ang atong mga government officials. Wa gyud untay kasamok ang atong nasod ug ang kalibutan. Malinawon kay dili ta mga hangol og kwarta, hangol og dungog, hangol og mga properties og gahom. Kay kini manggong tanan, iya manis Ginoo, ato lang giangkon-angkon. Mao na nga nagkagubo ta kay ang dili ato mang angkonon, labi na gid ng kwarta, gahom, dungog o kining atong health.
angkon taani mukalit rarabang tagkamatay sige kag pundog kwarta minilyon pagani ang uban binilyon kay para punuhay sa imong future nya karon na lang day kang gabi kay makras na ng eroplanong imong gisakyan karong taod-taod, di ba? Or mabangga na ng imong sakyan nga motor nya mabuak na ng imong ighumas misa nya di jud ka mohog kolekta kay para na nimo panihapon nya karon na lang day kang orasa. Nakuha mo? Ang kapadir ay sag panongo Di man ko manongo kay reality man na magani nagduwa rag tennis. Father Fernando Suarez nagduwag tennis na magani ni apil og triathlon. Nangamatay ra diha sa ilang giapilan. Na nagduwag basketball, pagliap, tugpa, ditsum collapse, patay sa dayon. Manginana ba? Kamo pa ba? Ako pa ba? Mo'y dili mahitabuan ana. Muna, ang ako lang gihisgutan nga di ta managana pagsunod sa Ginoo. Dili ta mahadlok dumtan sa kalibutan basta nagsunod tas Ginoo. Be happy. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na akong isaad. Isulti ba? Na akong isaad. Din adyo ko masuko. Ina, ako isaan, din adyo ko masuko. Maingon na imong tupad, hinaot pa unta. Oy, kanindot anag din aka masuko kay kon pananglitan, ikaw ginikanan, tubag-tubagon kas imong anak, moingon din ka, liwat na ko aning Kristo, nga gitubag-tubag sa mga tao nga iyang gihigugma. Oh, di ba? Ikaw asawa, tamparuson kas imong bana. Ingon ka, liwat na kong Kristo nga gitamparos pod. Oh, di waja pun kay reklamo. Nya ikaw ba na budhian kas imong asawa, nangabit imong asawa, maingon ka, liwat sa kong Kristo gibudhian ni Judas. Oh, wa gyapon ka, di gyapon ka masuko kay ang kalipay kuno sa usa ka tinun-an nga maka pariha siya sa iyang magtutudlo. Matud pa ni Kristo. Muna sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang tibuok yuta, magsinggit unta sa kasadya, ngadto sa Dios. Kanusaman mo singgit sa kasadya ang tibuok yuta, nga purti mangdaghanang kasakit sa kalibutan. Kung makasabot na ta, nga kinidi ay kasakit nato dinhis kalibutan karon bisag diin panagikan, mauna ang atong pagpakighiusa sa makaluwas nga kasakit ni Hesus nga may resulta nining kalipay sa pagkabanhaw. Kana bang makakonekta sa atong kasakit ngadto ni Hesus, ngadto iyang gitawag og makaluwas nga pag-antos og kamatayon. Wala na gid unta tay dagko kayong problema kung naalang taani. Wala na unta ng depression, wala na ng stress, wala na ng hikog-hikog diha. Wala na sa ng abortion. Kanang abortion, kanang sige gamit ang mga pills, palaygit pa, pabasiktomi pa yun, mga bunga manas kahadlok, bunga mana sa paglikay sa kasakit. Wala na sa unta ng divorce. Kanang divorce, nakaron siging pa-approve ang divorce, mawaasan na siya. Nga naman, bunga mangyapunas kahadlok, kay nalimot naman nga ang kasakit di ay dihas kaminyoon, maunay atong pagpakighiusa ni Kristo kinsa maogyod ang tinuod nga tag-iya sa tanan og mausay mudawat nato didto sa langit. Kana bang makasinggit kas kalipay kung ikaw mag-antos na nganuman tungod kay nakarelate na ko ngadtos Ginoo sa iyang pag-antos. Muna'y gibati sa mga santos, labi na ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, o uban pang mga santos, labi na sa mga martyrs. Di aptay kausa nga, perti na kong hilak, kay gitagaan ko penalty sa akong gitrabahuan. Nya adto pag yung panahon na, mao pag pagka-paralyze, paralyzed na daan akong papa, na paralyzed pagid akong maguwang, nagkinahanglan unta kog kwarta.
gi sanction naman hinoon ko, gitagaan man noon kong punishment nga di na ko kadawat og increase, di na ko kadawat ana mga cash incentives tungod sa dunay panghitabo dito sa opisina nga na connected ang akong posisyon. Perti na kong hilak. Ingon ko, Ginoo, karon nga nang hinahanglan na hinoon ko dugang untang budget tungod kay na punan ang akong paralyzed, imo naman hinoong gi-paralyzed ang akong financial capacity. Sige kong hilak. Wa man ta ko magbinuang nimo, wa na ko tuka nga akong uyab, gaamping ko purity, gaamping ko pagsigig simba na ang akong naong sa simbahan sa Badog Domingo, choir, Legion of Mary, hago kayo. Nganong nahagbog na manoong ko ani? Yang tubag ragid sa akong hunahuna sa Espiritu Santo, mauna ni ang imong pag-apil sa akong makaluwas nga kasakit sa krus. Nya pagpiyong nako sa kong mata dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario, akong nakita ang buhi nga Ginoo nga naglitad-litad sa kasakit diha sa krus niya, nangahog pag yung iyang dugo naabot sa akong naong, init-init gud sa akong paminaw, ngari ang iyang dugo nisamot kog hilak og niingon ko, Ginoo salamat in town kay mas grabe maning imo kaysa ako. Nya malipayo na kay kong ni-report sa akong opisina, nagsige na kong kanta-kanta og give thanks. Di ba? Nya uwa na gani ko'y kwarta, kanta lagi po give thanks. Patay des papa. Di give thanks. Di ba? Naran na sisingin na ninyo. Di ba malipayon kay mo? Basta makakunik ka ngadtos kasakit ni Kristo nga nakaluwas nato. Manindog na ta. Mga igsoon, malipayon kita nga moduol sa Dios kinsa naghatag sa iyang anak aron kita maluwas. Muingon kita, amahan, pamatia kami. Kamong mga asawa, kon balik-balikon ninyong pangutana inyong bana kung gihigugma mo ba ako, niya katulo, unsay bation sa bana. Bisag kamo mga asawa, sigihan mo balik-balik og pangutana sa inyong bana, day gihigugma gyud ko nimo. Bisag katulo lang sa gonsonon, unsay inyong bation. Maglagot kay, mairitar ka. Pero si Pedro, wa siya mairitar, nasubo, naguol, nganuman, kay iya mang nahinumduman, nga katulo po niya gipamakak si Jesus. Sa panahon nga si Jesus gi kulata nagmaayo, wa naman niya ang kuna katulo, hangtod ni tuktugaok ang manok. Mao na nasubo siya, kay gipahinumduman siya sa iyang pagpamakak. Ug unsa may gusto ni Jesus, ani usa sa iyang mga tumong nga irinyo bag-uho ni Pedro ang iyang paghigugma ni Jesus. Gilingay mong tupad ing nabag-o ng imong gugma, bag-o o daan. Oy, lingi ba? Pangutan-an na bag-o na imong gugma, kay usahay manggod. Mura bitag ka ng tawgo nato bitaw og sa produkto pa murag ni expire na ba? Expired na ang gugma. Wala na siya dating uga, lifeless, matod pas in English, way kinabuhi. Nayusahay, mechanical na lang, labyo pa, mao na lang nga, aris ako, labyo, galakaw na nga to, wala na, kanang mechanical, naimukis, nigkis, mura lagwa. May pangpari mo kis sa madre, kay may meaning pa. Usahay, Razad, usahay. Kumusta mang inyong paghigugmaay karon? Napay meaning? Napay kinabuhi? O kung sa may timaan sa gugma nga naay kinabuhi, una,
muatiman sa gihigugma sa imong gihigugma. Kasabot mo ana? Kung nahigugma ka niya ng tawhana, imong atimanon ang iyang gihigugma. Dako kay nang kalipay sa tao nga ang iyang gihigugma, imong gihigugma. Ragod anang nakay uyab karon, balik sa tas mga batanon, ay nala mo mga tiwasonon, hinumdumi nala ng inyong kabatanon. Katubang na nakay uyab, niya ang imong uyab, magsigig daig sa imong mga igsuon, magsigig daig sa imong mamag papa, mas ma-inlove ka. Pero ang imo ganing uyab, magsigig reklamo sa batasan sa imong mga igsuon o sa imong mga ginikanan, mag-anam sad kag ka, discourage. Labi nagyog musaway pagyod. Mura sa kag maglagot. No? Hindi man mamutingog. Muna nga si Jesus, pag ingon ni Pedro, Lord, kay bao jud kang gihigugma ti ka? Ingon ni Jesus, atimana ang akong mga karnero. Wa siya moingon, atimana ko, alagari ko, atimana ang akong mga karnero. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugmas Ginoo ta sa kamot? Atimana ang atong slat. Mga isa-isa mo kamot, nga di mo palitong slat. Kay bao ba mo? Ang atong sa to? Ang atong slat para sa atong pista, napay nahibilin nga 31,526 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200. Ingka pader, human namang pista. Nganong naapa may 31,526 para unsa pa mana. Nahatag na nato ang bugas, napalit na nato ang mga litson. Pero ang litson, 11 pay atong nadawat, napay upat, kay 15 man to. Napay upat nga wa gyud masirado, tag 15,000. Nya unsaon man na pa din? Gabi pag-announce nakos mga winners, ang atong mga winners sa chapel, ang premyo atong gidako-dako kay posible man nga last na ninako dinhi niya may na lang na magamit nila sa ilang kapilya. So ang first prize 70,000, niya second prize 60,000, ang third prize 50,000, niya ang consolation prizes 30,000 each. Anong umura mamugwa malipay? Di mo malipay, anak. Inga, ang pader malipay mi nga imo man ang ipatiwas og bayad. So kining 31,526 ka slots mo kantidad ning mga 3.1 million mao ni ang atong kuhaan, ana. Mo to akong giingnan sila kung magmahali na gani ning slots mo contact mi ninyo para sa pag-claim sa inyong mga prizes. Ana. So, di ninyo paliton, why repair sa chapel? Why improvement sa kasayang sa pader? Porti nilang paningkamot. Ni isa mamos inyong kamot, nagihigugma ninyo si Kristo. Nya kining kapilya, kining atong parokya, mao man ni ang gihigugma pag-ayo ni Kristo ni San Vicente Ferrer, atimana ang akong mga karnero. Ana, lingiyay mong tupad. Ing na padayon pa ta ha. Na padayon pa ta. Nya, last na lang ni nato nga slot, dili na mo makadungog nako nga mamaligyag slots once mahali ning tanan. Ang atong SBF dag napay 3,000 kapin. Ang atong haligi para ni Mama Mary napasay 400 ka mga slots. Nya kining atong GHDP 31,000 kapin. Og mahali na ning tanan, dili na ko mamaligyag slots kay posible man nga mabalhin ako. Although naatay request nga magpadayon ta diri kay dako pa kay tagbayronon. Ambot og ibilin og naay mo puli, ibilin ko na
sobra pa na mga 60 million atong bayronon. Ani ba? Aning ato mga proyekto din he. Ako nang ibilin sa magsunod, ambot na ba kay mudawat? Ana, no? Pero mudawat, tao di, ibilin. Ang masag ako nang dadon o ibutang kog laing parokya. Di ba? Nya kinsa may mahibilin din he. Kusga. Ibilin ko na ninyo. Di ba? Simple rana. Muna, nga din ako mamaligyag slots o mahurot na ni siya. Nya, basin, kasunod, na atay buhaton. Pero kung ma-extend, tuloy ang slot. Si Bishop Wilfredo Manlapas, siya nag-celebrate kagahapon, nindot kayo ang iyang wali. Iyang gi-explain ang pagkapari, ang pagka-miracle worker, o ang sa to'y katulo? Limot man ko. Ang pagka-magwawali di ay ni San Vicente Ferrer. Iya dyan ang gi-explain. Niya iyang gi-apil pagsulti. Ang pagkapari atong suportahan. Ang mga pari atong iampo. Ang mga seminarista atong iampo. Maghimo gyud ta og pamaagi pag-support sa mga panginahanglan sa mga seminarista ug sa mga pari. Siya basig sa sunod madunggan na kuno niya nga maapil na kuno sa ako mga slots. Naminaw sa DS Bishop. So salamat kay ni Bishop nga may kay niyang pagka-explain. 85 anyos na siya, ni travel gid siya padong dinhi. Retired na siya nga bishop since 2016. Yan, kamisa pagit siya nato dinhi tungod sa iyang paghunong og serbisyo. Mao na siya ang giingon ni Kristo ni Pedro. Pedro, karong batanon pa ka, ikaray magbuot asa ka moadto, pero matiguang na ka, lain ay magbakos nimo ug dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Ako di ko gusto aning mag-project. Kapoy. Hasol. Uwaw. Sige, pabagas naong. Nya, yaw-yawan pa ta, libakon pa ta, daoton pa ta. Ano? Nasa social media, ibas pa ko. Sige, pangay kwarta, naong kwarta pariya ka. Hasol ba ya? Pero kay sugo mas Ginoo nga atiman na ang ako mga karnero. Unsa mas inyong tan-aw dinhi sa akong gibuhat, giatiman ta mo o gipabayaan? Mao na. Padayon tag suporta. Mao nang di ta gusto anang kasakit. Pero diri sa atong unang pagbasa, gihulagway gidinhi nga si Kristo gipatay. Ug ang mga tinun-an ni Kristo nga misunod niya, labi na gyud si San Pedro, giingna niya ang mga kadtong mga nagpatay ni Hesus, ang high priests. Giingna niya, sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Bahala nag-inyo ming warningan, gilatos man sila, ay nagin mog sangyaw bahin aning Kristo. Kung sangyaw gani mo, kahibaw na mog unsa inyong dangatan. O unsa may tubag ni Pedro, with conviction, sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Unsa may tudlo sa tao ron ninyo? Mupalit og slot o mutigom og kwarta? Itudlo sa tao? Tigom, krisis aron, tigom. Pero ang tudlo sa Ginoo, ihatag ang tanan. Hay may inyong sundo na. In relasyon lang anang slot na to. Apil na mo diya mga online. Mag-conflict man ko ni usahay ang sugo sa tao o ang sugo sa Ginoo. Unsa may gisulti ni Pedro? Sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Human siya niingon ni Hesus, gihigugma tika. Wa na gyud mo undang si Pedro pag-ingon, sundo nako si Kristo, dili ang tao.
Kay ang pangutanan ni Kristo, Pedro, gihigugma mo ba ako labaw sa uban? Milingi asa di mong tupad. Ing nagihigugma ba ko nimo labaw sa Ginoo? Pangutana. Ing na gihigugma ko nimo labaw sa Ginoo? Nya moingon gani na siya, dili oy. Labaw yung Ginoo sa akong paghigugma nimo, tamparusa dayon. Wa kay batasan. Nya moingon dayon na ikaigo siyang naong sa imong tamparos, moingon din na siya, sundo nako ang Ginoo, dili ikaw. Sana all. Istoryahin. Pangutan ako no ko, Pader, gihigugma ba nimo si Jesus labaw namo? Of course. Ako gid mong atimanon kay gihigugma nako si Jesus labaw ninyo. Nya ang sugo ni Jesus atimana ang akong mga parokyano sa San Vicente Ferrer territorial og online parishioners. Magpabaga ra gyud kusnaw. Unya, unsa may resulta kun ato ning buhaton? Matud pas ikaduhang pagbasa, gihatagan siyag trono ang iyang ngalan nahimong bantugan tungod kay siya gipatay man dinhis kalibutan. Ang nating karnero nga gipatay takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog, sa himaya ug sa pagdaig. Tungod sa iyang pagpatay, mao day ni premyo mga igsoon, langit di ay, mao day si San Pedro tuan nas langit. Ang mga santos tuan nas langit, si San Vicente humas pagantos tuan nas langit. Dili day dinhis kalibutan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo akong giluwas. O unsa may kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato, kana gyung gikan sa kamatayon, mabanhaw kita. Atong hisgotag gamay ang politika sa Team Marcos o Team Duterte, mao man na roy lig-on kaing mga teams kuno. Hain manilay nagsunod gyud sa sugo sa Ginoo nga atimana ang mga Filipinos. Atimana ang akong katawhan sa Pilipinas. Marcos o Duterte? Ay lamog tubag. Kaning ako kuan lang ni pagpahigmata ba kay usahay malimot kinsay atong butaran kani nindot kay ning basihanan kanang kamaong muatiman kana bang mabati nato nga kining maong leader aning maong team Marcos o Team Duterte kinsa man sa imong kasing-kasing o sa imong pamalandong nga nag-atiman gyud sa mga Filipinos, labi na gyud sa labing ubos sa mga kabus, sa mga sinalikway o gibiyaan, labi na nang naa sa squatter, naa sa sidewalk. Wa na'y mga trabaho karon, mga estudyante nga wa na'y ikagasto, kay wa na say budget. Bisan gani ang kuan kuno galisod nas budget, ang sana TISDA. Naaman ay libre nga mga eskwela TISDA, galisod na kuno karon. Ambot lang, i-fact check lang na ninyo. Kay nadunggan na nako sa usa ka TISDA kaning sa nga supporter ba na siya eskwelahan na para sa TISDA. Lingo-lingo siya ingon siya, lisod pa dir, lisod yung budget. Ana, luya no? Nya, kinsa man ron aning Marcos o Duterte ang makaatiman gyud nga andam magantos nga magsigig ingon sundo nako ang pagtulunan sa Ginoo kaysa pagtulunan sa tao. Ug unsa may pagtulunan sa Ginoo, atimana ang imong isig ka tao. Kana man gyud pinakatimunan kay matud pa ni Kristo, whatever you do to your brethren, you do it to me. Bakakon ka kung magsigi kag ingon, I love you Lord, but you hate your fellow men. Kay unsaon man kuno nato paghigugma sa Dios nga dili makita kun imong gikontrahan ang tao nga maimong makita. Kanang tawhana
image and likeness of God. Muna din ata mamutar anang mga politicians nga ang giatiman ang ilang kaugalingon. Di na makita man na nato, maka-analyze man ta. Pero di sa kumutuo nga ang akong nakitaan, mao sa imong nakitaan. Tumana ang imong nakitaan, tumanon sa nako ang ako. Unya, mulabas man na, magkapari-pariha man na. Kinsay mo daog, mo'y atong dawaton nga gipili sa Ginoo. Senador, hangtod sa nang katapusan ron? Konsihal sa lungsod o sa syudad. Ang ato na lang iampo nga ang kumilik mutarong yung ihap dili unta makasud kanang naanda na kay natong tikas panahos eleksyon dagdag bawas karon anay pipilang gifailan sa kumilik tungod kay nanikas na sad tungod anang gitawag og vote buying. Daghan man ang ekspresyon sa vote buying. Nanay pipila nga gipangkihan na ba to or gipang tagaan na og warning sa kumilik. Ang sunod na sad ani kana nasang dagdag bawas labi na gyud kay machine ang gamiton, dali ra kay makasud ang mga hackers. Naot unta nga kining gisuggest nila karon epektibo na nga dili gyud i-connect sa internet before, during and after canvassing didto sa presinto, before voting, during voting and after canvassing pag-ihap didto sa presinto, di gyud i-connect sa internet ang kada machine, ang counting machine. Hinaot pa unta. Kay aron kuno dili sudlan og manipulation sa hacker ang maong resulta. Kaya kung masudlan, ang gihisod nga baluta dito or mga votes, ang iphon sa machine, ang kadto ng kuan sa hacker, gikontrol sa hacker. Inigawas sa resulta, dili equal sa tua sa sod sa machine. Kay gimanipulate naman sa hacker. Muna kung dili i-connect, di sad ka manipulate ang hacker. Simple kayo, masabtan kay nato. O ang mga BEI, nga ato rasang mga igsuon, nga mga Katoliko kasagaran, maoy concern niini. So mga BEI, nga mga Katoliko, maningkamo ta sa pagtuma ni ana. Balaod naman na ron sa kaning procedural rule sa election. Number 9 man siguro na sa ilang kaning procedural rule. Muratog number 9 akong nadunggan. Tanawa lang niya og sakto ba. Nya ato nang iyampo. Ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako og nindot kaing gasas Ginoo nga gitawag natog gugma nga way taong wa mag kinahanglan ani kanig yung giingon ni Kristo nga ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao gyud ang pagpakamatay para sa iyang higala. Mao gini ang tinuod di ay nga gugma. Gilingay mong tupad ingna dako ng imong gugma. Mutana, dako o gamay. Oy, kasagaran sa atong gugma, algawas nga gamay nipis pagyud kaayo, dali kayong mawagtang, dali kayong maguba. Kana gid untang labing dako nga gugma. Mawita na dinis atong parokya mga igsoon ang ato dinhing bayad sa sakramento, love offering. Napagay mangutanan ako, tagpila man ang love offering, Father. Namon ang binuang ta mo adto mo sa opisina na ata dihay bracket sa love offering. Pero dili na siya mao'y tinuod gyud nga sundon, pero tagaan lang nako guide ba nga kung nahigugma ka pananglitan dito ron o nahigugma ka nya pobre kay ka, ang imong ibayad kung magpamisa ka or magpabunyag ba, magpakasal ba, piso ngadto sa 49 pesos man siguro to, from 1 peso to
49 pesos. Nya kon dili jud kay kaporting pobriha pero pobre gyapon, muram ting itog 50 hangtod sa 99 pesos murag ginana. Nya kung arang-arang ka pagkabutang kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay, mamating ito 100 hangtod 499. Nya hangtod gito siya nga moabot gyud kag kung dato ka adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Kanindo tunta kon ingon ana, love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kana gid ay pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gitagaan nila sulat ang kadtong murag to sila naglalis, nagkauyo na ang mga leader sa unang mga Kristiyanos. Sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang katong mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili Hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise o magpatuli, likay lang ninyo ang sala. Kanang mga seremonyas nga external sama anang circumcision dili na sala. Ang likayan, ang tinuod yung sala sama sa adultery, kanang pagpamakak, kanang tuo-tuo, kanang pagkaon anang pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Kana likayan na siya kay sala man na. Pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo, ayaw na. Pananglitan ron, ikaw inahan ka, nya nahigugma ka sa imong anak, nya ang imong anak nahigugma sa computer, unsaon man imo pagsulti siya para dili siya mabugatan. Moingon ra kaniya, dili ti ka did-an sa pagduwa sa computer, pero kung mahimo, matug lang unta ka sa saktong oras. Siya matug kog sayo, nya mumata sa kog sayo, pero magsige lang yung kog duwa sa computer. Kao, sige, okay ra. Siya niya, di na lang ko mo eskwela o sama kay magduwa lang yung ko sa computer. Di, okay ra. Kay kanang pag-undang og eskwela, di man asala. Ang pag-undang og eskwela, ang kuyaw, kung mo ingon kang mo eskwela, pero tuwa day kas computeran. Pero di ka mo eskwela, wa kay grado, di man asa ang pagkaway grado. Di ba? Nga naman dahil si Jesus na aday grado. Wa man si grado. Sila gani si San Pedro, wa man sa tuy mga grado. Di man asala ang pagkaway grado. Ang sala, naa kay grado, pero wa ka mahigugmas imong isig katao. Mao na karon sa atong mga politicians, kasagaran ana nila tag-as kay nag mga grado, pero maoy mga dagko kayong kawatan sa atong panudlanan sa nasod. Di ba? Mao nay sala ang pagpangawat, pero ang paghigugma wa makinahanglag classroom discussion wa makinahanglan nga moabot yung kagikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na makinahanglan ang paghigugma. Ang paghigugma maura gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tag-as o grado o katong way grado? Gikono. Pamalandungin na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon nya isog kay tanan nya makigbuwag dayon kadtong tag-as o grado o kaning way grado. Kana nilingay mong tupad nga taas ka grado. Taas na grado akong mata. Grados mata diay. Kana kasagaran gyud sa dili mo sunod aning gugma nga anda magpakamatay kanang tag-as kay grado. Pero kanang naang gagmay grado, kanang naara sa elementary, na sa high school, minus kay na, di kay na sila isog. Pero kanang naanay gihuptan nga, labi na yung mga doktor, mga PhD diha, masinghagan lang na ni mo gamay, sa pa na mo pailob. May kinsa man kuno be taas og pailob,
Ang grade 1 o ang grade 6? Oh, taas-taas og pailob ang grade 1. Nya grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas-taas og pailob? Taas-taas og pailob ang grade 6. Nya grade 12 versus ni pasar nas board exam sa pagkamaestra. Kinsa may mas taas-taas og pailob? Normally ang grade 12 taas og pailob. Nya sa maestra nga ordinaryo nga ni pasar og sa principal nga naay doctoral degree, kinsa may taas-taas nilag pailob? Mas taas og pailob tong ordinaryo nga teacher. Oh, di ba? Unya sa principal versus sa superintendent, kinsa may taas-taas og pailob? Superintendent nagkulismaot ang naong. Unya sa superintendent versus sa secretary sa DepEd, kinsa may Unya sa secretary sa DepEd versus sa Presidentes Pilipinas, kinsa may taas-taas og pailob? Sa pari versus sa sakristan, kinsa may taas og pailob? Muna, ang gugma di ay nakasentro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daygon nato ang Ginoo. Kinsa man gyud nakapakita og nindot kaing pagdaig sa Ginoo nga nakita ros kanasuran ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo? Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya, para man to sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod, gidaig siya sa atong nasod, isip hero, o gi-recognize po siya sa ubang mga nasod, isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio o uban pa. Sa Team Marcos o sa Team Duterte o sa Team Lene, naamnaron sila diyan na naglingkod man ang uban, kinsa ka nila ang dunagyoy gugma og anda magpakamatay para sa mga Filipinos? Kinsa ka? Kana mo'y atong suportahan, atong iampo, kay makahatag ginagkaayuhan sa atong nasod. Sama sa mga apostoles, gipatay nila ang ilang garbo o ilang gitanaw unsay makalipay, makadasig sa mga dili Hudiyo nga nisunod na sad sa ilang pagtuo, nisunod na sad ni Kristo. Unsa kay makapalipay sa inyong parish priest karon? Ang pagpalit og slat o dili pagpalit og slat? Murag na agi tingalis pagpalit. Pero kay apiki man imong kwarta, niya mo palit yung ka, 100 pesos raman ni atong slot nga ang usa 500 pesos. Imo ginang paliton, bisag wa na kay kaon, pasabot, naglipay kas parish priest, niya ikaw, hapit na kamamatay sa pagkaway kaon. Niya kay imo man ang gibuhat, unsa may buhaton sa Ginoo nimo, ang Ginoo mo'y mo-supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon, og wala ka nang hahanapin pa. Muna moingon jud ko, ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo, wa gyud ko kakita nga nagkalisod. Subon ako ha, tagayon niya ko ninyo pruiba kung sayop ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa Ginoo, di gyud magkalisod-lisod. Magsigi ra gyud na siyang panghatag. Pero ang taong daw, ang tao nga self-righteous, ang tao nga dili gyud mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag daghan pa na siyang bahandi, lisod kay na siyang kahimtang. Magsigi lang kung nagkusmod iyang naong, magkulismaot ang naong, magsigi nagpangagho,
bisag wa magtungas og bukid. Magsige nag bugat. Bisag matug na sila, magpalpitit ng ilang heart. Magpalpitit. Murag na sila, gukod og irong buang. Nga naman, kay wa man sila'y kalinaw, way katagbawan, way giyoy gitawag natog kalipay nga tinud-anay. Muna, kining gibuhat sa mga apostoles, maugid ni ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay o kuyog sa katilingban.